Hassle-free na ang pagpalit og mga produkto sa Agdao Public Market sa Davao City kay kagahapong adlaw Martes, gilusad sa lokal nga gobyerno ang paling QRPH nga usa ka paagi sa cashless payment. Usa kini ka bagong sistema nga dili na kinahanglan og cash nga kwarta sa paliton nga produkto kay pwede na mobayad gamit ang online transaction app sama sa GCash ug PayMaya. I-scan lang ang QR code nga gimontar sa mga tindahan alang sa digital payment. Kaabag sa lokal nga gobyerno sa paglusad sa programa ang Bangko Sentral ng Pilipinas kung BSP. Ang BSP ang muhatag sa distinct QR codes sa mga negosyante ug sa mga tigbaligya. Ang paling QRPH, inisyatibo sa DILG, BSP ug private sectors nga gisuportahan sa lokal nga gobyerno. Kini subay sa saad nga digitalization ug automation sa business transactions aron ma-promote ang paspas, luwas ug mas convenient nga serbisyo sa Davao. Ang agdaw na ang ikaduhang pampublikong palengke sa syudad nga dunay gilusad nga paling QRPH Digital Payment System. Kay niadtong Nobyembre 2022, una nang gilusad ang programa sa Bangkiruhan Public Market. Malampuson ang paglusad sa programa nga gitambungan sa mga city officials ug uban pa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.